Lady Rider sa Cagayan de Oro City patay samtang angkas nga babae. Kritikal human ni bangga ilang motor sa truck sa Cagayan de Oro City. Driver sa truck angul sab sa aksidente. Nakaalerto si Cyril Chavez. Daw mipilit kining babaeng rider samtang nagbuyod sa kalsada ang angkas niini. Human ang nahitabong aksidente sa ilang gisakyang motor kontra o sa van truck sa National Highway sa Barangay Bayanga, Cagayan de Oro City. Base sa investigasyon sa traffic unit sa Kokpo, nahitabo ang aksidente pasado alas 5 sa hapon adlang Lunes. Migawas nga samtang gabiyahe among van truck, kalit daw mitabok sa iyang lane ang motorsiklo nga gimaneho sa mga biktima hinungdan sa head-on collision. Sa kakusog sa impact, di maitsura ang motor ug hilabihan ang kalumping sa atubangang bahid sa van truck. Posible nakatulog sa baka. Okay. Unsa pa ingon Kaya sa hawan man, wala man sa ningon niya nag-overtake. Ingon ang driver sa, according sa driver sa van, Okay. wala man sa sige overtakean. Gituhuan sab nga kusog ang padagan sa duha ka sakyanan, rason nga wala na malikayi pa ang aksidente. Gani, naguyod pa og kapin 36 meters ang motor. Gidala pa sa ospital ang mga biktima kung asa patay ang babaeng rider samtang kritikal ang angkas niini. Ang driver sa van truck na admit sab sa ospital, human nga maigo og bildo ang mata ug naipit ang tiil niini tungod sa bangga. Nakatakda pang mag-atubangay ang duha ka partido alang sa panagsabot. Dapat mag-helmet yun. And at the same time, kanang dalana is kusog ang dagan sa mga sakyanan diya. That's why nga na gibutangan nag-double solid zero line. So, supposed to be double solid zero line, dapat dili ta mag-approach or overtake sa opposite lane. Cyril Chavez, One Mindanao.